Good evening. Good evening, bro. Good evening. Uy, Ay, mo, bro. Bro. gabi. Bro, nag-record ka. Bro, nag-record ka. Ito man. Iko, sa kuha na. Sa kuha ng kuhan. Sa kuha ng gitawag o kuhan. Yung cellphone na. Mayang gabi, ma'am. May gabi, ma'am. Ay, nako. What is that? Oh, legit. Sige kalagad sa inyo Sige kalagad pa si mga bro. Sabi topic ni mo dia, bro. Sabi topic ni mo dia bro. Pangitalan natin ito. Pangitalan natin mo, bro. Yung tanang nga bro, so bro, mukit kayo talaga tistingan bang signal. Okay Lungo naman. ako diya. Okay naman. Promoe ko lang akong tingog. Promoe ko lang akong tingog. Ako na tistingan akong taon. Ito ni. Biit pala dili mo iko. Tistingan lang ako, nag-edit ng kalong ko, nag-edit ko. Ako ikon. Igitubag pala ko itong pangutana ni Ma'am Stella. Ito ako lang tistingan ko sige. Wala na. Wala na bro, wala na. Hello. Okay na siguro. Wala naman. Hello. Wala. Okay na. Pangutana na. Ano kanina, bro? Ano kanina, bro? Dungo kayo. Okay. Unsa may topic di unta ni Moron, bro? Bro? Wala ko yung topic. Tingnan na akong signal lagi. Ini yung signal ko. Ayaw lagi po tinanakay ko. Bro, nakoy pangutana nimo bro ba? Ayaw lagi mo po. Kanang inamigo nga pangutana bitaw bro. Mo bounce magyapon ang tingog bro. Ano? Sama na, nakabiit mo ko. Hello. Ini kita signal lo. Ya. Detik. Ini yang signal bro. Ha? Ini yang signal. Okay ra man basta madungog bro. Ay, madungog man. Kaya mo. Mangutana ko nimo bro ba? Kanang pastor o evangelist sa kauban niyo bro nagkapareha ba mo og mga panudlo bro? Dili mo og mga panudlo bro sa ilang mga panudlo? Wala may pagtulong nga nakasupak sa mga. Unsa may pagtulong nga nakasupak sa mga? Kanang pag-ingon ni Maria Soto evangelist ba? Ingon si Uti Soto bro ang babae ko no dili daw tao. Nudlo na 70 Adventist bro. Yan naman na bro. Mo na kita enhance na bro. Yan naman ang explanation. Yan naman na dili man na ingon nga
na kailangan yung doktrina para sa inyo mga kung sa isulti sa isa, mora po isulti sa isa. Dili mo na ingon na kuan bro, kanang gitawag ko nga tudlog si siya. Ikabalong gutaw sa tala. Ang tao is na siya humankind. So pwede ra day manudlo. Pwede ra day manudlo ang mga sakop sa Adventist kag iya ra dili gyud sanction sa inyong panudlo gyud. Yung halaga lang bro, halaga lang yung makuha ko na, karani ingon, karani maligaw ko nga. So, ang tao matay, asa kaingon, agad, kubag na po na, kaingon, ang spirito, kaingon sa langit. Kamu sa Ginoo. Ulit ko niya, kung sa mga kakamot Ginoo, pati daw kan, naas kamot ko, kapilang daw kan, sa katos kamot sa Ginoo, inguli siya, kung sa man dito ito dito, isod, pod, langan, lumluman. Ito. Na kung si ko na yun yung lumluman daw asa nga panudlo. Kulit ba? Pangutana nga kulit ba? Ang tinulit na pangutana gani. Klaro na kay king Biblia, espiritu mo sa kasangit. Kulit ko ng pangutana ba? Kung sa man dito ba? Kung sa ko nang dito ba? Ba? Kulit ko ba? Alisal po, lalangan someday. Luman. Mo din to ingol siya. Sa man luman na mo na siya. Kamay kutok ba? Kamay kutok. Okay bro, kana abang balik ko sa pangutana bro ba? Uyo na nimo na bro kana sakto nang giingon ni Orya Soto bro. Babae dili tao. Bro, kanang nindot siguro bro. Makana ka kanang katong doktrina bro. Kay kanang mga nonsense ng mga tuta na manggod. Nang kuna pa mga bata lang away buot bro. Kabalo manggod ta, bisan kita sa pagkatao na to, kabalo ta ba nga ang tao dili gina siya mananap, no? Ang tao dili na mananap. So, ang bata is bata. O, ang tigulang is tigulang. Ang tao is human. Kabalong ta na kay manggod ta. Pero kanang kinulit na gyud, kanang kinulit ba kuliton ba gyud? Para ingon ka nga maayo man pagutan dili mo ulawan mo na. So misinindot guro ang ato ang ipangutana nimo kanang doctrinal kay para tubag yun ng kuan ba indot paminahon ba lagi bro. Pero pangutana bro kanang kuan doktrina ta. Mo lagi kay mga ginagmay bro kanang binata nga pangutana bro kay kaya ayo na bro. Ang doktrina manggod ninyo bro kay ano man bro kay doktrina man ang bunyag di ba? Doktrina di ba? Sa bunyag ka sa bunyag. Wala tong tap. Pangutana sa bunyag bro. Okay, pangutana na ko bro kay nagtudlo man ang Seventh Adventist labi na si nagtudlo man babae dili tao so therefore dili babae dili tao so therefore dili bunyagan ang babae. Isa ningon man na bro nga. Tao dili bunyagan kasi na. Si Orya Soto bro, gaingon bro. Babae daw. Dili daw tao. Dili ka matay ang inyong bunyagan tao man. So ang pangutana na ako, dili ninyo bunyagan ang babae bro. Ang babae. Ngano daw ang babae dili tao. Yun sa pagsabot ng babae dili ka nang di bunyagan. Ngano man. Di ingon si Orya Soto bro ba? Nga ang babae o ang ano gani, mo kay giyon ako sa imo. Nangutana go ano. Nag-appears man ka sa iyaha nga nasabtan nimo, nagtudlo siya. Nagtudlo siya nga ang babae dili tao o dili bunyagan. Nangutana ko sa imo nga ano niya. Para makabalo ko sa hinungdan, at least pag makabalo ko, makasulti ko sa imo, mo na hinungdan. Wala hinungdan bro. Wala hinungdan ang giingon bro. Ingon siya bro. Wala hinungdan. Ingon siya bro. Ingon bro. Bata o babae. Nasa sa pa bro. Mina mo kanimo. Sige mo kanimo. Sige. Wala hinungdan bro. Wala hinungdan nga ingon siya bro. Ang bata o ang babae dili tao. Kumo na tana ko nimo bro nga uyon bakas panudlo ni Orya Soto nga uyon Dili mo basta ikaw mo sulti. Kung mayong ka nga pagsulti na wahinong isulti na nimo, wahinong ka. Anong gukuro man na?
Dili, ang iyan ang statement bro. Yang statement bro nga ang babae dili tao, nga ang babae dili tao. Wala na siya nag-istorya Tapos? kasi rason nga unsa bang ano daw, unsa bang babae dili tao ang babae. Wala pa siya istorya na. Iyang statement niya nga ang babae ug ang bata dili tao. Muna ang nagpakisayon ko nimo bro, gi-confirm na ako nga angayan ba bunyagan ang babae, dili man ni tao, matod ni Soto. Tanang tao na makasabot bunyagan gina siya. Pero kung umingon na babae dili tao anya dili bunyagan wala na ko hilabot na kay dili pa na ako ang size dili ko nagsulti Okay. ana ako lang gi-confirm na unsay hinungdan nganong gisulti na niya unsay hinungdan nganong gisulti na wa mahinungdan ang pagkasulti ni o hindi mo lang ano pangutana pa man nimo ngano gigukod pa man nimo wa mahinungdan so sunod pangutana ka nang wa nga pangutana ka Okay, nang pangutana. natay Okay, sunod pangutana. Nanudlo gyud si Orya Soto nga ang babae dili tao matod niya. Karon miingon man ka bro nga kinahanglan nga katong tao nga dunay sabot katong tao gabot. So therefore kung atong tugutan si Orya Soto sa iyang statement bot pasabot ni Orya Soto bot pasabot sa Seventh Adventist kay Seventh Adventist si Orya Soto bot pasabot nga ang babae di ay walay sabot walay panabot kung imong pagsabot mo na imong pagsabot iwatin na imong Dili, na bro, pagsabot niingon Di man mo ka bro sabot. nga ang bunyagan katong balungan ang sabot na wala akong matubag. Muamid ko na nga ang bunyagan, katong tao nga makasabot. Okay. Kan. Mao ka Aside lang pa ang sa tama. uban na explanation, sa about sa side na lang explanation, wala na ko'y labot. Dili naman na burden nga ako pag isa unsa nga wala yung mga pulos. So indirect lang kibali ako, direct ako nga pagkasulti. Dili na lungagan pa. So kung na mga istorya nga ingon ni pulos, dili na ay kutiging malipulos na. Okay. Next Initiative question. gabito initiative Okay. initiative. Mabitaw. O ka lang lisod bro, ayang sa una pa yung pagutanan ni mo eh. Dili kayo wala katubag oy. Sige. Wala katubag oy. Uy, wag katubag ko, di lang nga kasabot. Sige bro, Okay, pagutana bro. pagutana. Ang lisod bro. Aka ng lisod. O pangutanon kuno data ka bro. Pangutanon ni Eugene kay Chipoy. Matubag ka bro. Matubag. Pangutana gani bro, mo gani nang utana na ayo gali ko pangutana sa imo kung wala kay pangutana, pwede ko mangutana sa imo kung musugot ka, pero di ka musugot, okay lang pod. So, nangayo ko pangutana sa imo kung di ka mangutana, ay wate mahimo dia. Pangutana na lang ay sida ka istorya. Sige, Pwede mo, pangutana ko. Sige, anita sa Truth Church bro. Sa mga trust mo. Miyangkon man ang Seventh Day Adventist, sa mga pastor nga tinungkod mo ni Kristo. Ug ang sibang Katoliko dili tinungkod ni Kristo. Nagsunod sa sugo. Matod sa Seventh Day Adventist. Ang question ako, tubaga daw katong parehatong gipangutanan parehong gipangutanan nagtukod timbang Katoliko kinsa man. Sa kuha lang, kung may kinsa nagtukod sa iglesia, sa Roman nga Catholic Church, sa akong pagsabda na bro, kalang gitawag og 310 bro na, o 210. 310. Sa panahon natin, sa panahon sa Constantinople, ang panahon nga diin nabuo ang iglesia sa Roman Catholic Church. Ay aside pa na kung walang tuig wala pa na nga tuig na nitabo, wa may Roman Catholic nga natukod. Sumala sa ang GPT o sumala sa uban nga iglesia nga pagka mugso wala. Sige ko pag-research diri asa may iglesia na Roman Catholic Church.
Wala man, wa may iglesia nga Roman Catholic Church. Ang gingon nito Catholic Church, dili Roman Catholic Church. Ay, Catholic Church, dili Roman Catholic Church. History. O, pag-abot kang Constantino, mo to'y nahitabo nga nigawas ang gitawag og Roman Catholic Church tungod kang Constantino. O, mo na akong tubag bro nga sa panahon ni Constantino diya gyud nigawas ang Roman Catholic Church. Sunod pong tanap. Okay. Okay. Kay miingon man ka nga si Constantino mao ang tungkol sa simbahang Katoliko nga akong ipasakupan. Kanos aman niya gitukod Bro, ang wala simbahang ko Katoliko? nag-ingon nga nagtukod sa Catholic. Bro, minasa bro ha. Wala ko nag-ingon nga si Constantino ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Ang giingon ko na nibutho ang Roman Catholic Church sa panahon ni Constantino. Diha nibutho. Kung may kakakinsa ginagtukod sa Roman Catholic Church, malay ko ba? Na Wala man ay gisgutan diya kung kinagmugna. Minawa, wala ay gisgutan sa Biblia kung kinsa nagmugna sa Roman Catholic Church. Nga naman, at the first place, sa inyong mga pagtulunan, wala gid mo nagkasinabot. Ang inyong pagtulunan, wala nagkasinabot ang inyong pagtulunan. Daghan kayo nagsulti nga si Constantino, si GPT, tanano ko GPT, si Constantino daw ang nagtukod. Nya, naapot to sa isa pod nga katong referensya nako katong sa Google, lahi po dito nagtukod. So ibig sabihin walay klaro ang inyong nagtukod sa iglesia. So dili gyud na matrace kung tinuod ang inyong tradisyon ninyo. Muna labaw gyud ang Seventh Adventist, kaya ang Seventh Adventist wala may nag-angkon na kanang tuiga gitukod ni Kristo. Kain mo ko lang ang-angkon mo bro, mag-angkon mo ni man di mao. Ulawan mo ta nga. Sige bro, kanang sayon lisod nga pangutana bro. Sulto na. bro, wala pa. Akong gusto bro, wala Dili debate bro, nangutana lang siya bro. Tubag bro. Ingon magaganina bro nga ambot lang ninyo. Dili ambot na mo kasi man akong kagalingon magpangutana ikaw man. Ako pangutana bro. Kung dili si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko, kani akong ipasakupan kinsa di ang tawana. Kabalo kag unsay ho? Referring to a person, name of a person, name the person. Dili kay likoy-likoy kag tubag. Bro, dagan lagi ang alagan sa referensya. Daghan nag-claim na nagtukod ang Kristo sa inyong Roman Catholic Church. Daghan. Si GPT nagsulti nga si Constantino. GPT nagsulti na? O niya, sa Google, ang GPT bro, dokumento ang gusto asan mo na nabasa. Tubag, dito ko paminaw sa ditubag ko. Sa inyo ko sa Google, ang gingon sa Google, katong si pangalan ito nga nagtuko daw sa Roman Catholic Church, kalimot ko ato niya. Ang uban po nagsulti nga ang yawa daw nagtuko sa iglesia niya. Sa inyong referensya ninyo, claim po ninyo nga si Kristo. Hindi mo kung tuwa na si Kristo, kay Kristo manggol ang sa first century ang gituko niya iyang iglesia. Si Gapo ningon si Gapo nga kuan daw o feedback man o tana sa ka CP feedback lagi. Kung tingnan naman ako ng signal Bro, lagi di man po ko maglugay ang edit ko. Sige Bro, bro, tana bro. Muna ko tubag si mo bro. Muna ko tubag mo. bro, wagi klarong dokumento may wagi klarong wagi kay wa jud ay Oh, wagi klaro mo. Galingon ko sa mo. Wagi na klaro bro. Mo gani niyo ko sa mo, wagi klaro. Unsa ka wa kasabot. Dili bro, nangita ko dokumento klaro. Dokumento official. Nangita ko dokumento official nga makahatag ka. Dokumento official nga makahatag ka. Unya, Dili kay mag unya ang tubag. Google. Oh, unya ang tubag. Wagi klaro. Kamay kuldo. Dili ang pangutan na klaro man nakuha. Asa man imong dokumento? Klaro man nakuha. Asa man imong dokumento? Mo gani niyo ka ako tubag, wagi klaro. Wagi klaro. Kaya ang pagtukod sa Roman Catholic Church, wa magi klaro. Pila naman ang kadekada
Yung taon ka na inyong iglesia, sige nyo ginibatihan. Bro, ako Na, pangutana wala, bro. iwagin, di gin makalusot. Di Sige. ka katubag, dili ingon nga kalustit. Dili ingon nga kalustit. Itubag naman gani ko, dili lang ka mo dawat. Kasi Dili, rin mo sa imong tuot, kumain ko. Paminaw ang pangutana. Klaro, mabulang ang tubag. Paminaw sa lagi. Ang pangutana ako, kung dili si Kristo, kunya, what document? Kanan duha. Kanan duha. Kabaga daw. Okay. Dokumento, Kung ha? dili Pangatag si Jesu dokumento. Kristo. Pangatag dokumento. Oh, kung dili si Jesu Kristo, tumala ningon ni GPT, si Contino. Sumala po sa... Wala ka dokumento. Ay, now. Ayaw, Ako na ko ipakita sa imo dira. Ang problema na lagi kay dili magamoto. So dili kumupugo sa imo. So sunod pangutan na ay wala dakong agi ba? Dakong agi, dakong ulaw. Sige, sudutan na. Nakungulaw yun, bro. Hindi mo na gani kang away klaro gabi. Dokumento. Sunod pangutan na. Kaya pala dakong agi, dakong ulaw. Okay, pangutanon tika. Ingon na gali ka. Tika. Okay, ka lang lisod lagi. Ayun ang sayon. Naunsa Okay, naman ka Marcos. inyo na iglesia dapat ikaw musulti ana kasi nagtukod. Ni ako na may pangutan-on ni mo gi. Dili, magkamuto nga si Kristo. Sige, Kaya kung sige. kami pangutanon si Kristo man. Kaya kung kami pangutanon si Kristo man. Gusto mong Gani niya claim naman na. Di mo jud tuwa na. Pero mo kung gali itubag kay na ko dili klaro. mamuto. Dili mamuto. Paningnan tika. Kung dili magkamuto nga si Kristo, kinsa di ay ugasay mo dokumento. Di mabuga mo to ako yung mutubag. So, next question. Dili man dokumento Next mo. question. Dili man dokumento mo. Wala gipakita niya. So, ang tanan na isulti ni GPT, dili tinon. Dokumento opisyal akong gipangita. Lagi, ang tanan lagi. Ang tanan, bro, ako clarification kay di man ka musugot kang GPT. So, ibig sabihin ba, tanan ni isulti ni GPT, dili tinon. Dunay tinuod, duna po'y kulang sa imong pagsabot. Kulang sa comprehension. Dili mao imong pagsabot sa comprehension. Wala kayo nagibasa ka. Wala kayo. Ikaw mo inaipit ka ron. Paminaw ra Oy, bro. naghahatag ko sa imong tubag, may tungod kang GPT. Yan, ang ipaloob na ako kang GPT ka ron, niingon ka nga, na itinood, na pwede tinood. Ikaw mo inaipit, ani ka ron. Dili man si GPT may gatubag. Ikaw ra man wala mo gibasa diya. Wala mo gibasa diya. Ibasa nimo ang kwan sa dokumento na sa chat GPT Google. Imo ay mo may istorya. Na ako'y mabasa lagi. Na ako'y matubag. Mao gani, Kaso hindi basa ka daw. makamudawat. Basa ka daw dai. Sunod pangutan na. Ang pangutana Sunod na pangutan na bro, kaya ano? Magbalik-balik. Chat GPT o Google. Ano sabi ko na din mo gibasa karon ko na yaw-yaw ramang karon chat GPT matik pa ni chat GPT Google. Wa man kay gibasa niya. Wa man kay gibasa ang dokumento. Bro, ang akong gisulti sa imo bro, sumala kang GPT. Moro na giingon. Sumala Pero ang magbuot GPT magkamo na gibasa ang dokumento. Aso ani karon bro, kay di naman ka mangutan na ako na mangutan sa imo kay. Di dagan Magbuot pa naman ka sa tubag. Dagan pa pangutana. Sige, pangutan na. Pangutan na. Sige, pangutan na. O ingon si G-Boy Abellanosa. Pangutan na. Matod pa ni G-Boy Abellanosa. Pangutan na lagi. G-Boy Abellanosa. Pangutan na ba? Pangutan na. G-Boy Abellanosa. Premise Ikaw pa man muna. ko, alang-alang mag-una ang question mark. Unsa man ka, oy? Sige. Premise pa man ko, alang-alang mag-una ang question mark. Unsa man ka, oy? Sige. Premise. Okay, premise na ko. Ingon si G-Boy Abellanosa. Dili daw wala daw kakaila ang Roma kay sayo ka man katolik kay dili dia sa Roma kakaila pa ang Roma matud niya sa Jerusalem Uyunan ba nimo si G-Boy Abellanosa sentros kagamhanan sa Kristiyanismo ang Jerusalem? Okay. Kinsa ko uyunan? Kinsa ko uyunan? Naunsa mo ka bro, tubag ka nangutana na may nung ka ko. Iklaro na ko ang imong pangutana ba kayo kasabot sa imong pangutana mo. Gani nga akong gi-clarify sa imo ha. O ko na mutana, akong gi-clarify ba. Lagi paminaw lay gayo ay palapos ka lay gayo ay Sige na, pangutana ka pangutana. Matod pa ni G-Boy Abellanosa. Sa Sama siya, SD na siya, SD. SD na bro.
O sakop na ninyo bro. Sige. Nga gidelete niya yung Ano ingon niya? Nagidelete niya bro. Ano sa ingon niya? Bro, matud pa niya nga ang sentro sa Kristyanismo nga milokop sa tibok kalibutan mao ang Jerusalem dili ang Roma Oyo na ni mo ni bro dili Okay, pag ikaw musulti, dili ko mon. Pero kung ako'y motobag, yes, yun na siya. Kaya nga naman, ang Kristyanismo manggod nasugod sa Jerusalem. Kaya si ito, diha man gid siya na nagpuan. Ang gitawag, diha man siya na kanaganing nagminsahe. Kung imong tanaw sa Mateo, Pwede ka. 18, 17, no na, 18. Ingon na iminsahe ang pulong Mateo 28, 17. Sige, Mateo 18, 17. 17. Unsa tarungan istorya ayo pag bulong Mateo 28, 17. 28 17 Oh, basa ha. Mateo 28, 17. Wala makabalo ka. Nasa gilang kang gitudo ni Gilisos sa pagmensahe. 28 17 ato basaon ha kung nabag rin ang tubag nimo Paingon na 18, yapi lang 18. ug sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagduwa-duwa miduol si Jesus ug miingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mao na mabasa dia. Wala man lagi mabasa dia ang nagsulat sa Jerusalem. Na ang pagtuo sa Jerusalem. 19. Busa Agay di si tungkol atong tiwason. Busa palakaw kamo og muan ininunan tanan kanasuran sa pagmutsmo kanila ato tiwason lagi. Ayaw, ato tiwason kay para atong masaban. Tikri sultian ni. Samahan sana og sa espiritu magatudlo kanila sa pagtuman sa talan akong gisugo kaninyo ako magauban uban tanawa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan. So kini siya bro, mao siya ay sabi ano polo ka sa sa Galilea. Dili day mo Bible alone bro. Bukid. Dili. Sa kanila nga. Ay, di ay. Buhat o notice di ay. Si Pinat, buhat o notice. Ang sige, duante ka. Ang yung pagbawan. Buhat o notice sa ono. Bro. Buhat. ChatGPT pa bro. Bible niyang ikaw bro. Bible niyang gawin na Imanta makita ni pero ang kita. Bro, di paminaw ba nimo kung Bro, pagkita? basa bro. Ay sa bro. Ato sang bro. Basa sa buhat uno. Buhat uno. 4. Buhat uno tres. Buhat uno tres. Buhat uno tres. Dili, nakabasa naman ko na. Dili man na mo ipangutanan ako. Ako na mo basa, nakabasa ka niya, umali ka balo. Dili ba akong pangutanan ako? Ang pangutanan ako ni Tapos isa ka lang bro, kaday lang bro. Bro, magbasa ko bro. Nagbuho magkakawali. Tapos sa iyang pagantos. Nawala na ka bro. Wala na ka bro. Ano ka? Akong basahon bro. Aminaw ka, akong basahon na. Buhat uno, tres, paingon sa 4. Tapos sa iyang pagantos kanila, katulang pagantos, katong gilansang siya ba? Umandaw ato, kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sa kapatan kadlaw. Og nagsulti kanila
mahitungod sa gingharian sa Dios. Nara 4. Muna tubag sa imong pangutana. Og samtang diha siya uban kanila, siya sugo kanila sa dili pag biya sa Jerusalem. O dili sa paabot sa gisaad samahan nga matod pa na inyong nadungog gikan ipasabot nga dili pagbiya sa Jerusalem. Nganong dili man labihan kay naa dito ang mga katawhan nga gisugo niya pag wali tubag ang pangutana. Dili bro, ang ipasabot niya bro. Sulod pa ta. Dili, paminaw sa bro. Ayaw bro. Pastilan tao nimo bro eh. Ang buhat ono bro, kanang 3 gatos 4, pinahan niya yung mga apostoles sa dili pagbiya sa Jerusalem kay wapa nila madawat ang Espiritu Santo nga gisabi Kristo. Kung imo na padayon nun sa 2 gatos 4. Sabi nimo bro, akong pangutana nimo, dili na mo ito bakit akong pangutana nimo karon man ingon ako. O yun ba ka? Kagiingon ni Biboy Abelianusa. Nga dili ang Roma mo ay nahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo kundi ang Jerusalem. O yun ba ka to dili? Jerusalem. O yun. Mao na tubag ba? Mao na pangutana ba? Dayo ara ang Dili tubag. lagi ko mo yun lagi paminaw. Una ko Lagi Dili so ko uyon kani Biboy sama ni di kasabot sa pangutana. Ulam ka comprehension bro. Kung ikaw sa paminaw motubag ko. Kung ikaw mo sulti, may tungod siyang isulti niya tumo yun. Pero koy mo sulti, mo oyon ko nga ang ugal ito isukal sa Jerusalem. Kaya na ang sugo ni Kristo umala sa buhat tawag ni 4 umis sa 12 araw kay sa 12 o unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bungtod sa ginganan og olibo ug sa dool sa Jerusalem nga may gilayon nga sa ug sa mga law ipapahuay dito lagi sa Jerusalem lagi naa sa Jerusalem ang sugo sa Diyo, wali. Dito dili sa Roma. Akala ba ng Roma ninyo eh? Aminaw ragon bro, sa pangutana ba? Wala ko'y supak nga nagsugod sa Jerusalem. Akong pangutana nimo ba? Ang akong pangutana nimo, nani na lang akong i-revise ang pangutana, i-revise Ay, wala siya sa supak. Okay na. Ang pangutana. Kay supak na ay. Oy, gabi kang kalang lakas vlog, no? Okay, follow up. Sila. Anya visa. O sige, follow up. Oh, follow up. Unsa may uyunan nimo? Ang Roma nahimong sentro sa Kristyanismo o ang Jerusalem mao nahimong sentro sa Kristyanismo? Wala mo ko supak gikan sa Jerusalem, pero ang pangutana ba ang sentro sa Kristyanismo ba? Wala Roma o Jerusalem? Jerusalem. Tubag. Roma o Jerusalem? Okay, tubag. Sumala ka sa lagi. Jerusalem lagi ang sentro sa mensahe. Dili lagi ang Roma. Wanay pulos. Piga na diya nga pagtulunan. Wanay pulos ang Roma. Okay. Follow up nga pangutana. Matod pa ni Kristo. Oo. Matod pa ni Kristo. Nga, ayun na ipalo. Okay, ingon ti Kristo. Okay, ingon ti Kristo. Wala dawata dinhi sa kaugalingon na kong lungsod ng akong pagtulunan. Ako ning ibalhin sa laing nasod nga mabungahon sa iyang nasod, nga mabungahon sa iyang bunga. Unsa man ning laing nasod nga mabungahon sa iyang bunga? Jerusalem gyapon ni o Roma? Jerusalem. Oh, way mabasa. Asa man gibasa na? Asa Lucas, akong basahon na. O may ngon dira nga naibunga Jerusalem na po ibunga Roma. Wala may gingon dia kay ang gingon niya sa ang tibuok man kalibutan. So kung magbunga siya tibuok kalibutan na bunga. Dili ta pwedeng moingon lang ta Roma na. Taka naman kay. Ay si pataka be. Okay. Basta
Kanang pag-ingon ni Atik San nga Pablo pundok nga lay ang mga- inyong pagtuong taga Roma mukaylap sa tibuok kalibutan sayo pa. Mukaylap sa tibuok kalibutan. Salaw. Kanang giingon ni San Pablo sa sulat niya ngadto sa taga Roma, nga miingon si San Pablo, ang inyong pagtuong taga Roma mukaylap sa tibuok kalibutan. Sayo pa dili. Sayo pa dili. Putol ba yung tingog, bro? Putol yung tingog. Bro, Putol yung ako- tingog mo. Bro, ako Ang ito ang di mo klaro kayong tingog kayo sa to. Tingin nimo. okay bro. Madungog ko nimo? Madungog ko nimo? Sige, madungog man pero palagsa mo putol siya. Ano, cut siya. Okay. Di klaro yung pangutan na. Kanang pag-ingon ni San Pablo sayang sulat ngadto sa taga Roma, mingon San Pablo nga ang inyong pagtuog taga Roma, wala siya miingon nga ang inyong pagtuog taga Jerusalem. Ingon siya nga ang inyong pagtuog taga Roma mukaylap sa tibuok kalibutan. Sayop ni dili. Mukaylap sa tibuok kalibutan. Sayop ni dili. Okay. Kung ikaw mo gamit na sa'yo, kung ato ang gamiton ang alam na sa hindi na siya masayop ano man kaya ang pagtuo mo man ang pagtuo mo ni Pablo nga to sa Roma muna kong tubag tulad pangutana ka na lisod Kani bang pag-ingon ni San Pablo ba nga ang inyong pagtuo taga Roma, ang inyong pagtuo taga Roma may giingnan na di naman taga Jerusalem. Ang inyong pagtuo mukaylap sa tibuok kalibutan. So asa may mukaylap ang Jerusalem o ang taga Roma? Ang pagtuo sa taga Roma. kay tubag ang pagtuo ni Pablo na siya di ingon nga Romanhon lang pagtuo nga mga pagtuo mga Romanhon mga pagano man to takar man ka wala yuwar kay sa imong kuloy ina mga initiative ng mga kuloy Bot pasabot nimo bro, di sa Roma wala Kristiyano. ang Romano bro mga pa sila kaya wala na sa kaluwasan naikot sila sa kaluwasan Bro, bot pasabot nimo bro, di sa Roma plus pagano wala Kristiyano. ha Bot pasabot nimo ang Roma puros ginapagano wala na Kristiyano. okay tubag nay special na kaliwa Yahos unang gitawag sa Israel or panay ni Abraham muna yung mga special was na niya mapagano yun sila may ano nga Romano mga katawhan mga pagano sila wala kinitarong ano nila huwag tarong muna naimong tarong sa dihang si Pablo nagmensahe sila ipatuo ni Pablo so nanoo man sila diha na sila tarong ug kana nga pagtuo mo nagimi ipapinsahe na ato sa miyan sa kalit pagtuo sa Roma mo giminsahe pataka raman ka Okay bro, akong basahon. Roma Kapitulo Okay, 1 versikulo 7 ngadto sa 8. Mingon man si San Pablo diri, di man ni pagano, mga Kristiyanos may ang gisulatan ani. Matod pa ni San Pablo, mingon San Pablo, Roma Kapitulo 1 niya tudling City ngadto sa 8, mingon siya. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma. Tanan daw taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Sa 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Unsa may nasangyaw sa tibuok kalibutan? Unsa may center of Christianity, ang Jerusalem o ang Roma nga gisulatan ni San Pablo? Tubaga daw. okay nagikan sa Jerusalem
Roma o gisaktan niya po nga sa uban. Ano ko to ba? So papilion ka bro, asa may nahimong sentro sa Kristyanismo, ang Jerusalem o ang Roma? Sa Jerusalem. Sa bagay. Kaklaro ang nagbiyo. Buhat o no. Wa mo kayo nabasa niya na sentro ang Kristyanismo sa Jerusalem. Kasi wa. Asa ni mo nabasa? Sige na, basa daw sentro. Nagsugod sa Jerusalem. Kristo nagsasabi. Paminaw sa. Minaw ako, basahon na. Buhat 1:4. Ay, dito sa Goro o sa Krista. Buhat 1:3. Tapos sa iyang pag-antos kanila, pakita siya nga buhi, pinaagi ang mga kita ngadto kanila sulod sa kapatan kadlaw og nagsulti nila kanila tungod sa ginharan sa Dios. Wala daw siya sa ginharan sa Dios. Sa 4, og samtang diha siya uban kanila, siya misugo. Pagkaro na siya misugo kanila. Dili pa pag-ato, dili pa biya sa Jerusalem. Wala man dito sa Roma. Ingon man ni Kristo asa man mabasa ng sa Jerusalem. Jerusalem sa Kristyanismo, asa man mabasa na? Wala man. Ipkaka naman kay. Sa buka mabasa mag Kaya pag siguro ka sa sugal ang Jerusalem di ang asa man ko ng Israel ang kundi ang Kristiyano. Rocham, asa lang magsugod ang Kristiyano di sa Roma o sa Jerusalem? Sa Jerusalem magsugod pero nahimong sentro sa Kristyanismo ang Roma. Kamingon si San Pablo, ayo sa sapaw. Roma. Nagsugod sa Jerusalem. Tuminaw sa. Oh, Tubagon ti ka ha, ako'y tubag. Klaro kita kung tubag, dili pansin mo ha. Nagsugod sa Jerusalem kay mingon si Kristo nga sanglit wala dawata sa kaugalingon akong lungsod ang akong pagtulunan, ibalhin ko sa usa ka nasod nga mabungahon sa iyang bunga niini. Og si Kristo mismo miingon kang San Pablo sa buhat 23:11 nga San Pablo, nagmatuod ka nako sa Jerusalem, moadto kag Roma. Og Roma 1:8 isulatan ni San Pablo ang taga Roma, kamong taga Roma, pinalangga sa Dios ang inyong pagtuo, musang mo kaylap sa ibong kalibutan. So nahimong sentro ang Roma, dili ana ang Jerusalem. Kay gitagna na ni Kristo nga wala dawata yang pagtulunan, wala kagamot. Ako, klaro kay kumutubag sa imo ha, pero ikaw, abot. Okay. Tapasahon pa nimo, iuoray mo pagbasa diha. okay, tubag ko sa nang basa dio, nindot kay dio sa ako ano, sa size. Nindot, Yung dili basa, na pangutanan na ako kay eh. dili nakalusot ang imong ismo. Buhat 1:6. Ingon diri unya sa pagkatigom ni sila ipagana siya nila sa no niini pa ang na iga ay uli mo ang garian ngadto sa Israel o magdato nga sa uli daw ang gingharian sa Israel kay Israel mo kung direction niya karong gingon diyan si city og siya mito kanila dili tungod kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon nga mga nahigayon na tulo samahan kaya kagahom 8 apan kamo dapat tinuhom sa diha kung sara na kamo sa Espiritu Santo o kamo mao niya ang ako sa umma ay mali sa Jerusalem di ay nagsugod sa Jerusalem mo yun sa lika Wala sa man Jerusalem supak na nagsugod sa Jerusalem. Udiya og Samya asa may Roma na Oy, paminaw na Rosales, kung hinili Udiya ko Prince Rosales og ay. Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta gikan di Wala ko'y nagsugal problema. sa kanang gitod oh Wala ko'y problema nga nagsugod sa Jerusalem, mo ko'y supak ana. Dili man na mo'y pangutanan ako, miingon ba day ko nga, oy kadasig asa nagsugod ang Kristyanismo. Niingon day ko Roma, niingon ko nga Jerusalem, mo ako'y supak ana, nagsugod sa Jerusalem. Ang ako pangutana ba ayo pabungod-bungod pa.
Akong pangutana Rosales, unsang lugar, unsang nasura nga nahimong sentro sa Kristyanismo? Ang Roma ba ang isulatan ni San Pablo o ang Jerusalem ba nga nasod? Lagi bro. Ayaw lagi ito ipamunon na ang Okay. Ginoo nagpatao para sa Okay, mga Roma. Okay, Dili. butang na to. Okay, butang Dili na na, to bro. sa ibutang na to, bro. Oh, Nga Jerusalem dili na lagi, lang bro. ang Okay. Okay, ibutang na to nga ang nahimong sentro sa Kristyanismo ang Jerusalem. Kinsa mang mga Kristiyano sa nga imo matudlo nga mga ngalan sa Kristiyanos diadto ikaduhang siglo ngadto sa ikatulong siglo nga nasa Jerusalem nga mao inahimong sentro sa Kristyanismo, kinsa man? Kristiyano. Ngalan daw tao, Kristiyano. Sa to, isa nga tao, Ingon ka nga dili ka mudawat nga Roma na mao nahimong sentro sa Kristyanismo. sige. Okay. So Kinsa? makatudlo bakag ngalan sa Kristiyanos nga nabuhi sa ikaduhang siglo ngadto sa ikatulong siglo nga ilado diha sa Jerusalem nga usa ka Kristiyano sa ikaduhang siglo ngadto sa ikatulong siglo. Kay sentro man ka ang Jerusalem sa Kristyanismo. Sige kay nako ipaluha pa na mga tubag nimo na. Okay, daghan. Ingon ko kinsang Nandiyan sa tawana. Mateo 28. Dili ba? Mateo 28. Naminaw ba? Kana Mateo 28, ikaduhang siglo na, ikatulog siglo na. Pag sure, Roy? Ang katawan gingon man mo bro kay na gingon naman ka o naka nga nagsukal sa Jerusalem. Di ako So, ayaw ba? ipabuta na karon kinsa nga Masulot sa imo. kinsa nga mga tao kinsa nga mga tao nga ako mahinganan nga gikan sa Jerusalem. Nasa Mateo 28 na ay Maria Adria. Kini mga apostolis, gikan mga sa Jerusalem. Okay. Okay, clarification ako. Okay, paluap pa pangutana. Kana bas ng Maria o mga apostoles ikatulong siglo na na? Dili mo man na siya akong nailahan bro. Mo man Ay, nailahan ako sa panahon dili, na ako sa Jerusalem pangutana gikan. Dili ako pangutana nimo. Ingon man ka nga ang sentro sa Kristyanismo dili ka mooyon nga Roma kundi dili Jerusalem. Oh. Pero mangutana ko nimo kinsa may Kristiyanos nga makangalan mga Kristiyano sa ikatulong siglo dili sa unang siglo. Ikatulong siglo ba? Kay mahimo magkahang sentro sa Kristyanismo Bro, ang bro. Jerusalem. Bro, ana galing ato gamit na to ang kumansin bro. Ay. Kanang word ganing nga una bro, dito mo gamit sa bro. Mayong galit una bro, dito mo gamit sa pinakaiwit. Lagi bro ba? Kay maingon man gug ka di ka mo dawat sa taga Roma kay kung ako'y pangutan-on nimo nga maingon ka kinsang tawhana nga ilado nga Kristiyanos nga nabuhi sa ikatulong siglo ngadto sa ikaduhang siglo nga nasa Roma di ba tubagon ti kaditso. Dili ko magmadugay Di ko nimo magkana sa ita bro. Excuse me sa bro. Excuse me sa bro. Di ko magkana mo pangutan ng anuman. Kaya nga itong bisgutan ang una. Di juga ka bro. Ikaw siglo. Kaya nga itong bisgutan bro, as sukat o kinsay una. Listen manggol mo yung unta nga, ang una sa Jerusalem, yung mga ikaupat na siglo. Dili na nauna kung maugtan na si kaupat. Kaya kabalo manggol ta bro sa katog gitawag og New Era siguro na siya. Ay gitawag og pagkanang pamatay sa mga Kristohanon. Yan ang nipatay sa mga Kristohanon bro, mga pari. Mga pari ha, sa New Era. Mga pari ang nagtay sa mga Kristohanon. Wala ka ba na? Unsa na nga tuig imong giingon nga New Era? Nasa 400 na siya kapin. 400 kapin. 400 kapin, 450 Ipamatay Okay. na sa mga pari bro. Muna nga kung mayroong tagkion na dito ta sa puko sa una, dili ta mo si katulong, mabuti si katuloy. Sunod Okay. pangutana bro, kanang lisod Okay, bigay. sunod pangutana. Okay, sunod nga pangutana. Matod nimo sa ikaapat nga siglo Di ka na lisod bro, ka na lisod. Ayun ang sayon. lisod yun eh, dito ka katubagan eh. Ingon ka nga gipatay sa mga pare ang mga Kristohanon sa ikaapat nga siglo. 400. Karon pangutanan nako. Asa nimo na nabasa tagaay kog dokumento ug asa nimo nabasa nga dunay pare nga nganli ang pare nga mipatay sa Kristiyano. Be asa? Be. Lisod di kana dili man kana sayon na ba kana sa imo sige daw be.
Tubag bro. Bro, common sense. Bro, yun, sa daig. Ayaw na common sense, common sense. Pangutana na. Dili jud ka Mangita katubag. ng Kristiyano, bro. Mino ha? Kung mangita ng Kristiyano na nga panahon, Bro, Binaw, ikaw may miingon bumangita, bro. Kristohanon. Nga dunay gipatay ang pare sa ika 400 nga kuan year. Matod nimo new era. Gipatay ang Kristohanon sa mga pare. Ang pangutana nako, unsang dokumento ha ngalan sa dokumento o kinsay ngalan sa pare nagpatay sa Kristiyano? Dito bag. Tubag. Ayaw na wala pag-chat mata na GPT, nagkaw chat GPT na po ka. Ayaw nag-chat GPT. Bro, wala ta panahon, bro, kay para atong isgutan ang Ay kalang dili tao, ingon mga walay tao. panahon kay ikaw gaingon. Ikaw gaingon wala man ka tanang panahon nganong gaingon man ka na. Nga nay 400 year nga nay pare kapatay og Kristiyano. Ikaw may gaingon na wala makata panahon na. Mo nang gitubayan tika. Asa nimong mabasa dokumento opisyal. Unsay ngalan sa dokumento, kinsay ngalan sa pare nga nagpatay sa Kristiyano. Pe. Tubag. Mo gani kay mo man na sa ang new era, mo na ang gitawag new era, bro. Kalang Wa mga ko panahon na new era ba mga nagbadili tao. new era ang akong pangutana tubaga. Tubaga. Ha? Sige, ingon ka kanang lisod. O kana sayon ra na kana para nimo. Sige daw tubaga daw be sayon ka man na. Bro, kalang nga panahon, bro, nga nay mga katawan kasi kira man mamatay, bro. sa PPT di man ka Bible lang. Oy. Wala Di bro, abot, wala siguro bro. ka. Loading gid ka bro. Magikan mo guna dia, bro. Bro, Kanang bro, gitawag dia lang. bro, loading man bro. Hello? Loading man imong tubag bro. Mo gali ako ni iklaro lang nako nga kanang mga tuigan na ang mga tao, ang mga pari na sa unang panahon, mga heretic sila. Mga heretic ba? Ang ilahang gusto gid man matuman. Pag musupak kanila nga mga panahon, ilang pamatyon. Asa mabasa bro? So, una Asa nga na nimo panahon, nabasa bro? mga Kristohano na nag-iyahay o panglakuan. Tako. Asa nimo nabasa nga ang mga pare sa una mga hiritik na sila? Ayun ang sayon. Si sayon wagay ka katubag gali nga ikaw miingon nga naay pare nga patay Kristiyano sa 400. Wagay ka katubag, wagay ka kahatag dokumento ug ngalan sa pare. Nya, miingon kag kanang lisod. Tubaga bro. Di mo kailangan na bro kay di mo kailangan Dili- na bro kay dili ang kailangan tikuan sa kasaysayan bro. Bro, sa So kasaysayan bro. binutbot din ay mong giingon. Wala yung Binutbot panghitabo. din ay mong giingon bro. Binutbot din ay mong giingon nga nay pare nga patay Kristiyano sa 400 nga tuig. Binutbot din na kay di mo katubag. Sa imo bro, bot-bot na siya kay ngano, di mo ka wag kabaluan na. O maka-study Nato- na. Natural nga butbot para nako kay wa man kay katug-an nga dokumento ug ngalan sa pare. Bro, mo may giingon sa history bro, pang PT nga Unsay tanang mga panahon. Unsay ngalan sa history? No? Unsay ngalan sa libro sa history? Mo lagi nang kalangitawang tabo lagi sa Eh, history sa tagay unang ko panahon. ngalan sa history book. Oh, Tagay ko ngalan sa history book. Ayo sige, alibay. okay. Jadi na lang tao, dagan tali sa sumala sa o GPT, sa GPT. Pag yun dali ako, ang Roman Catholic Church, doon na sistema sa Di bro, unsay mo gibasa bro? hukuman Unsay mo gibasa? nagtawag na GPT bro, GPT. Wait lang, gapon. Ingon ka na sa history. Unsay baka ngalan sa history book? O history man yung gingon bro, history man yung gingon niya bro, di ka mo yun. Lagi ba Moyo ka kanang dili. pagsulti nimo Dili, daan. moyo. Di wala, dili ko mo yun kay wa ko kabalo unsay giunta nimo pag-search ng unsay question nimong gi pangayo ni ChatGPT. Wa di nganong imo man Di ka pauyonon. so Ano pa uyunan so kay mo di nimo? man ka mo yun. Kay di man ka mo yun ka GPT, ibig sabihin makakon GPT. Dili ko mo yun ba kung wa ko kabalo sa imong gi-search diya, yun sa nimo pagpangutana kag Dili ChatGPT. man ka bro, kay di man ka mo yun kang GPT, ibig sabihin baka kon si GPT. Dili baka kung si GPT kung nakahibalo unta ko kung unsa imong gi pangayo. Ang katawa man nung kay yaga-yaga lagi na imong buwan bro. Imong live bro, bantog lang sara ka buk na awa niyo. Kabalo ka kung sinungdan ngano ni katawa ko kay ngano, ang imong
tubag ba atras abante. Ingon ko sa imo anak ko gibasan GPT, di ko mauyon. Pero niyo di makamuyon pakakon GPT niyo di pa pakakon. Natural nga di ko mo yun kani diretso ra kag basa wala wala ko nimo tug-ani kung unsa imong pangutana ni ChatGPT giunsa nimo pagpangutana. Sige. Naunsa man kay? Sige, tuduan tika sa akong gisulti kang GPT so 400 years kinsa pare na tayo tao. O kana siya. Oh. Kinsa? Mo na iyang kan karon. Mo gani ni, Kinsa mo lagi ni pare? gingon niya. So Kinsa karon nga pare? Kinsa nga pare? karon mo yun na kani sumala sa gingon diri nga ang mga paso na mga heritage niya na sige pamatay. Yun na kani. Wala di ko mo yun kay way klaro ng pangutana nga kinsa nga pare. Kaya magakinsa nga nay pare, gapatay og kristado. Kinsa nga pare? Abag makaway. Bro, tulong na silta bro. Ida man ka logo ng galo, gidaman ang Agay. Ayaw mo mangga. Wag ni klaro, na bro. Dili day mo sumala sa Biblia bro. Sumala na din ka sa ChatGPT ron. Okay, ang imong gipangutana history man bro. Wala mo ko kabaluan na bro, kay history man na bro. Nya pero yung si GPT para man kayo ang inyong mga pare sa una naigi pamatay. Sao man yun. Sige daw kana kay balo man ka nga nay pare kay maingon man gyud ka kinsa mang pare ang matay ka no. Tumala lagi sige ingon lagi diri lagi mo ganin yung sa mo kay Lagi mas sumala sa gaingon dia. Basaha daw. Sige basaha daw. Sige daw makita ba na tong ngalan sa pare? Okay. Oh, gingon diri pinawa. Kung imong pasabot 400 years na panahon na doon na relihiyosong leader nga naglambigit sa pagpamatay sa mga tao. Kasagaran kini giugnay sa panahon sa mga Spanish Unsa? Inquisition o relihiyong Unsa to balik daw basa. pagbangay sa Europa sulod sa ka-15 ka-anyos ika-18 siglo mga Unsa? ingon diya kung imong pasabot 400 years na panahon nga adunay mga paliyo sa man siya oy tulog na lang siguro kay wala tulog ka Bro, dimension man nimo ang Spanish Di ba sa ano Inquisition. Lagi dimension man nimo ang Ulan, eh. Spanish Inquisition. Kung sa 400 years sa panahon na doon na Di man ko maibulong bro nga hinay kay kag komprehensyon og basa bro. pag nagbasa ka Dili man na may pangutana Paminaw, good ikaw na siglo kung gipangutana. Kanang Spanish Inquisition dili na sa ikaw pag siglo. Dili ko maila na bro. Kanang Spanish Inquisition wala pa Spanish Inquisition sa 400 ano domini. Manggaw ipiti manong gibasa. Lagi sayop. Ito pala ni. Sayop kay imong pag-search bro. Sayop gyud. Sayop ang imong pag-search. Bro, naman ka bro si GPT. Bro, manong gibasa dali. Bro, ano? Mo galing giingon lang sa dili pasabo mo. Lamakak si GPT. Namakak ang imong pagpangutana ni GPT bro. Kay dili na mao kay ang 400 ano domini wala pa Spanish Inquisition. Nadunggan ako nimo karon gibasa nimo ang GPT. Spanish Inquisition. Wala pa Spanish Inquisition sa 400 ano domini kay wala pa nakaabot. Wala pa may Inquisition ana sa Europa. Nunsa man ka bro? Okay, si GPT. So, antusin na bro kay namakak man si GPT. Dili na makak si Unsay GPT. nitabo ni atong panahon na paminaw sa Oy, paminaw sa ba? Minaw sa ba? Ito panahon ang Roman Catholic Church adunay sistema sa Inquisition. Ang tumong niini mo ang pagsuta sa pagsilot sa mga tao nga giisip nga hitik mga nagtudlo o gahi nga lukna. Ingon diya, ang ubang pari sa relihiyong opisyal alamigit sa pag-imbestiga o paghatag og silot. Andrea, Okay. sa Okay, bro. pipila ka kaso, ang silot niabot sa kamatayon. Di pamatay lagi na lagi. Kasagaran, pinaagi sa estado. Dili direkta Estado di ay dili mismo. ang simbahan Estado di ay O paminaw
Estado dili ang simbahan, ang gobyerno sibil maoy may silot, maoy may execute. Lagi. Ang simbahan igo lang Paminaw. execute. O paminaw ha. Kasagaran, pinaagi sa estado. Dili direkta nga ang pari mismo ang mupatay. Pero sila, pagkasawa, Klaro na. sila Wala ang mo laban si naghatag ChatGPT mo. Ang imong ChatGPT nimo ilaban na nasabtan nimo? dili na mo dawat si mga dili mo laban nimo bro. Nasabtan. Ang imong ChatGPT Oy, bro, paminaw dili ba? mo laban nimo. Bro, dili mo laban mo. Oy, paminaw ba? Paminaw. O, kasagaran, pinagisto. Dili direkta nga ang pare mismo ang mupatay. Dili sila Oh. mismo ang mupatay. May Dili lagi sila mismo patay. Imo kay ang pare mo gini patay sa Kristiyano. Oo. Sayo, so di mo laban si Oh, tanaw. ChatGPT nimo. Mo nang i-uninstall na imong ChatGPT bro, di mo laban nimo bro. Di mo laban nimo bro. Bro, gisumpay man. Pino gali, gisumpay man. May quit, you know? Lagi ang Pero imong giingon sila kanina, ang nga hatag. tanang pare, ingon ka nga tanang O, pare paminaw sa sa- kuwan sa simbahan. Ingon ka Iyaw tanang ka pare na mo, bro, kay heretic. di naman ka maminaw. Sakit Dili na. bro. Dili bro kay Sakit na. nabasa naman gud Di nimo naman bro. kami na, wala na yaw. Kay mo bro. Dili bro nabasa naman gud nimo si ChatGPT bro. Dili mo laban sa imo bro na nadunggan ako bro. Nga estado mo mo patay bro. Dili direkta ang mga pare mo patay. Pero ang imong statement kanina nga pare gid patay. Nga pare gid patay. Dili mo laban Bro, kay dili lagi sila ang mo bulgol sa liog, bro. Bro, Ay, paminaw yun ha. kasi, Bro, pare, kayo, bro, di patay dili ang sila ang Kristiyano. mo bulgol sa liog. Ayaw na. Pero si hukom, sila ang nihatag. Para kang Ginoong Hesus ba? Ang Lagi ba? nipatay yun ang niingon na ito mga patya. Nga gipatay Bro, sa minaw pare bro. ang Kristiyanos. Nangutana ko nimo Ayaw ni. kinsang pare agi kinsang ngalan sa pare mi patay Kristiyanos. Doon sa niya patay. Doon sa niya patay. Yun ayaw ni, di naman maminaw ni. O lagi nga imong ChatGPT dili mo laban nimo bro. Imong comprehension man bro. Ako'y klaro ha. Ako'y klaro. Dili klaro ni.